we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa atong kalibutan nga unta mahatag na gyud sa Ginoo ang kasulbaran ining atong giantos nga pandemic nga COVID-19. Padayon pud tang magampo alang sa atong mga benefactors and donors ug sa umaabot pang mga benefactors and donors sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Hatagan unta sila sa daghang mga grasya. Special sad nakong i-offer dinhi ang mga kalag sa akong uyuan ug akong iyaan. Ang usa, kamanghura ni Papa, nilang Papa, si Noy Sinon Ubod, ilubong karong adlaw, niya 80 ang iyang edad. Ang usa, gi-inform ko sa akong, kaniya ko mga pag-umangkon sa pag-agawan diri, nga namatay pod ang iyaan ako sa pag-agawan, si Day Remihia Ubod. Murag mga hapit na sa tingalin na mo 85 or pila edad anak niya. So, tingpatay ros mga ubod. Basin og kanina sang gamisa, ubod rabasad ni bitaw. Ang Ginoo mo'y ato yung paulianan. Og alang sa tanang mga nagpaampo karon sa mga kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagkakita sa Ginoo nga hilabihan kadaotan ang mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-huna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo ug gibutang sa kalibutan. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimut-an sa Ginoo si Noe. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay, kay
Kay sa tanang mga tao, ikaw lamang ang nagbuhat ug matarong. Pagdala og 7 ka parisan nga laki ug bay sa tanang mananap nga malinis, apan tagsa ka paris lamang ang dad-a sa mga mananap nga hugaw. Pagdala usab og 7 ka parisan nga laki ug bay sa mga langgam aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 ka adlaw gikan karon, paulanon ko og kap-atan ka adlaw ug kap-atan ka gabii aron pagpatay sa tanan kong binuhat. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Ug pagkatapos sa 7 ka adlaw misalanap sa yuta ang tubig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang iyang lungsod, panalanginan sa Ginoo ug kalinaw. Ang iyang lungsod, panalanginan sa Ginoo ug kalinaw. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya ngangay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaang sapon. Ang iyang lungsod, panalanginan sa Ginoo ug kalinaw. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Ang tingog sa Ginoo harianon. Ang iyang lungsod, panalanginan sa Ginoo ug kalinaw. Ang Dios sa himaya nagadalugdog ug diha sa iyang templo nagaingon ang tanan himaya. Ang Ginoo gipalingkod sa trono ibabaw sa baha. Ang Ginoo gipalingkod sa trono daw haris hangtod sa kahangturan. Ang iyang lungsod, panalanginan sa Ginoo ug kalinaw. Hallelujah,
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpan apan didtoy usa ka buok pan sa sakayan. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Og nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Nahibalo sa Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila, nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan, wala bagihapon kamo makasabot, bugo na ba gayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, dili ba kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog 2, mitubag sila. Og sa akong pagpikas-pikas sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Og wala pabagihapon kamo makasabot, miingon si Jesus kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Si Jesus naghisgot og igpapatubog pan nga palikayan niya ang igpapatubo sa pan ni Herodes og sa mga Pariseo. Pero ang mga tinun-an, ang ilang gihunahuna, ang pan nga kanigyong pagkaon niya, murag ilang hunahuna nga gipadungog-dungog sila ni Jesus tungod kay wa man sila kadag pan, usar man kabuok. Moto nga gipahinomduman sila ni Jesus nga dili to mooy kahulugan kay wa may problema niya ng pan. Ang 5 gani kabuk pan nakabusog man og 5,000 na sobrahan pag yung 12 kabukag niya ang pila to kabukpan, lain na sang 7 kapan ba to, niya na sobrahan na sad og pila to kabukag, 7 sad ka bukag ang nahibilin na sobra niya, 4,000 ka tawo ang ipakaon. So dili to pan nga aktual, unsa man nga igpapatubo, unsa man ang patubo makapadasig, no? Kapadasig. Ang palikayan sa Ginoo unsay nakadasig, unsay inspirasyon sa mga Pariseo og ni Herodes. Unsa may makapa-inspired sa ilang kinabuhi, mao na iyang palikayan. Ya unsa man sa mga Pariseo og ni Herodes, ang sa mga Pariseo kana gyung sila gyud maoy center of attraction, sila gyud daygon. Mao na nga matod pa ni Hesus, magsulob sila mga tag-as kay sinina sama ning gisulob sa nagwali karon nya, magsigi sila og unsa na kanang magsubo gyud ilang naong kung magampo sila, anhagis kadalanan sila magbarog-barog nya, gusto gid silang tawgon nga teacher. Ang mga tao maingon gid lang teacher, magtutudlo, anang center of attraction. Si Herodes mao gyapon center of attraction, center of authority, nga siya gyud magbuot, sigag yaw-yaw diab putlan tagyog kas liog ana. Mao to naputol ang liog ni John the Baptist tungod ni Herodes nya, mao ni siya
kanabang ang ato bitang unang hunahunaon ang makapa-inspired nato kung daygon ta. Mao na ra ba ni ang perti kakusog karong panahon na. Nabitang tungod aning influence aning selfie kanabang upload ana bang YouTube, Facebook inana. Gusto kitang daghan ang mulike. Nya daghan ganing mag-ana ang kamot kanang sign nga ana murag mag-uol ta. Aka mo upload basad mo og YouTube, Facebook. Adi mo upload Facebook. Ay mo post sad mo picture mga ni dayon. Mao na nya tungod ana murag tag mag-uol kun way mo like nato. Pero mo viral gani ana kita kayo daghan kayo lipay kay tanan. Kung mauna lang na atong makalipay nato nga daygon ta kinahanglan yung tagdon gyud ta kita gyud maoy center of attention nga love jud kay ta nya wa na gani bigo na gani sa pag-ibig maghikog dayon kay wa na nagmahal niya diha patoy naghikog nga giposa sa ni kaning katubang gahikog ba diha sa Facebook ba nga samtang naghikog siya iyang gi-video ang iyang paghikog nya naa man say ni interact magsige sa iyon sige na excited na kung mamatay ka namatay ginoon ang pangduna gitoy murag pangutana katong ni interact nga ni inspired niya nga maghikog tawgon batog accomplice unsa man to siya nakasa pudto ngali nya mao na tungod na sa atong pagsigig pangita abisan sa inyong balay kamo mga ginikanan gusto gyud mo nga kamoy paminawon sa inyong mga anak kamo gyud sundon na ma-stress gyud ka kamong mga asawa gusto gyud mo nga lahab kay mo sa inyong bana kana yung hapitan na nimong lihok iya gyud nga hapit talag kasapnayon ma-stress ka. Alabaw ng mga bana nga sabton jud ka sa imong asawa nga ang imong asawa mo sabot jud nimo nga love jud kay ka na ma-stress gyapon ka ana apil na sa mga manag-uyab ingno nimo nga kuan gyud love jud kay ka sa imong uyab na ma-stress jud ka ana labi nag inig-text nimo dili mo baos na patay ka diya. Karon gani mubo na kay pailob ang mga manag-uyab karon inig-text ba dangtag usa ka oras dili ka reply suko na kamis una suwat mi ipadana mo sa among uyab usa ka buwan pa mo balik di lang gyapon masuko bitaw di ba sa una karon gamay kayong oras labi nagyog mag-text ka ikabuntag niya hapon na mo reply susuko lagi. Luoy kayo mo na ingos Kristo likay kana bitang ang imo na lang kaugalingon ang imong gihunahuna unsa man gid ay tinuod nga makapalipay ang tinuod nga makapalipay kanang kita maoy maghatag og kalipay sa uban kanang mahimo tabang other centered nga di ta maghuna-huna nga kita maoy lipayon kung dili kita maoy mohatag og kalipay ngadto sa uban. Mao bitang ningon si Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan, kamo ang asin sa katawhan. Pasabot kita di ay moy tiglipay, bali di ay aron ta mahimong malipayon kaayo ang atong paningkamutan nga makalipay tas uban dili kay kita moy mangayog kalipay gikan sa uban. Sugdi na ninyo kamong mga ginikanan. Sige, sugdi. Lipaya ang inyong anak. Maura gid na imong tumong. Sigihan ra gid nimo sila lipay. Ayaw gyud pangay kalipay gikan sa imong anak. Eskwela na, mahagbong, okay lang. Lipaya lang. Unsaon man paglipay ang nahagbong? Kanang na zero ba sa exam? Unsaon nimo paglipay? Ayaw ina bugu asad nimo ayaw ina hapa-hapa lang siya better luck next time ako bitas unab elementary pa ko grade 5 pa gani exam 1 to 100 addition 0 dayon ko 0 1 to 100 0
Nakuugma, tunan ko nig maayo kay subtraction man ig kaugma. Kuha dayon kog 15, 1 to 100 gyapon akong kuha 15. Alipay nako. Gi-announce man nga ikasunod adlaw, gisunod na mong meeting atong among subject multiplication na sad kuno. So hapit di ko matog, sige tuon anang multiplication table nga asa kanabang luyo anang notebook ba. Love tuon jud kog maayo. Ni increase yun. Kakuha na kog 20 pagsunod adlaw. 1 to 100 gyapon, 20 gyapon akong kuha. Aportig yung bugua. Pero gi-inspired man ko, wa man ko gi-discourage. Graduate pa kog accounting. Oh, bright kay ko. Magna cum laude. Karon na pare na ginoon. O gi-discourage pa ko ato basig niambak na ko kuan dito sa amo atong mga mangga, tagas kitong mangga. Amo to say nagugog mangga ato. Ambak tin ko sa kaguol. Pero wa man gidasig ra man sad ko. Ang ikaduha nga atong hinumduman sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, naguol kay Ginoo og nagmahay siya nganong nagbuhat siyag tao. Pero dunay nakalipay niya. Kinsa may nakalipay niya? Si Noah, si Noe. Ngano man kay si Noe kusog kay maminaw sa Ginoo. Ang tanang pulong sa Ginoo iyag yung tuhuan. Ya wala pa biyatoy ka ng Bible, wala pa Bible. Ang Ginoo mo istorya nimo mura lag damgo ana usahay inspired lag kas imong kasing-kasing pero nakuan si Noe naminaw siya sa Ginoo gisayonan kadtong gipahimo siya barko tunga-tunga sa tunga-tungo sa yuta nya dako kay barko ang gipahimo katawan ko siya sa iyang mga silingan anong gahimo kag barko na yabag na ginis Noe ana nya gatigom pag mga mananap tanang mananap gisakay didto ana. O kamo kuno be, ingnon ta mo paghimo mog barko nya dinhi ani ibutang sa may San Vicente. Musugot mo aninyo himuon. Nya dako jud kay barko bang. Nya kay karong tulo ka adlaw karon mukuan na auto tulo ka adlaw. Pila to 40 ka adlaw gikan karon mukuan na ni mo lunop na. Mosunod mo. Tutok man lang mo na ako na hilom dapat rin yabag naman tingali ka ana. Awa man sa ko ingnas Ginoo noon pero kanaban unsaon na nimo pagpaminaw ka imposible anang butanga pero nalipay ang Ginoo niya amot giyon sa pag-communicate sa Ginoo si Noe nga naghimo adtong tuang barko dito tong luwaswan pero mao gyud toy tinuod nga nahitabo nya do na may daghang gisulting Ginoo nato nga makapalipay nato unsa may makapalipay nato una ang paghigugma sa atong isig katao labi na gyud sa labing ubos kana porte nang muhatag og kalipay tuo mo ana maayo nya nahigugma mo ron sa mga adik nahigugma mo sa mga piniriso nahigugma mo sa mga kawatan inyong papuyon sa inyong balay napaong dayon di mo dapat inyong bita ko labing ubos na day labing ubos diay nga kana mga dato pare mura man na inyong higugmaon sad pare nga tagaan imbitarong yung kaon padadaan pa ana di man sana sayop sakto man sana pero basig na ran imong kalipay diha ikaduha ang pag-alagad sa atong isig katao maunay porting mudag kalipay kana bang moalagad ka labi na gyud sa imong pag-alagad kana bitang nag-antos na ka tungod sa imong pag-alagad kana porting nang mudag kalipay ana saban moalagad mo di mo manogo nogo na sad alagad gani di gyud manogo mao na siya ikatulo kana bang unsay grasyang nadawat nimo imong i-share kana bang ang grasya nga nadawat di ka maghunahuna nga ako ni kung dili amo ni nya mangita kag paagi unsaon pag-share ni ana kana porti ginang makalipay ang mahal nga Birhen Maria nangita gyud siya paagi unsaon pag-share si Hesus ana mo to nga
Wa magpugong si Maria nga si Jesus maglakaw-lakaw ngadto, di na muulis ila hangtod gyud nga gipatay si Jesus, gi-share gyud ni Maria. Kay si Jesus man mo'y pinakadakong grasya nga nadawat sa mahal nga Birhen Maria. Una, mauni ang tuburan sa gitawag na tog tinuod nga kalipay o kalinaw. Kana bang mupaambit na ka sa tanan nga naa nimo. Usbo nako ang di ko pulan sa pagsigig balik-balik anig pasalamat kining ato bang mga kaigsuonan nga sigig yung hatag ngan hinatog share. Karon lang na nasa tay gibaligya aning 5,000 ka shares nga Hope and Opportunity slots tag 2,000. Nangalingaw nagoy ingon nako, pader kanus amang deadline ana kay kuan raman ko pader god kaning ang ako bang income ba kanira mang ni ang pagpangarga diri sa murag kargador sa or driver ba to ana nya gusto jud kay kong mudunit pa der nus aman ang deadline nako basig mo abot panig mga 4 months siguro or 5 months ba isa ka na pa der tiguman ko na nindot ano kato sige to siya tigom arito ihatag diri nya inighatag niya diri kasabaan tos asawa sa hain na yung kwarta niya gihatag na kung atong father na amot malipay bakang asawa nga wa na sila bugas nya ihatag na noon din ang slots nya may nga din hope and opportunity maniday na atay opportunity ani ay kaugma huwag tangan din siya trabaho nya nabit ingon na karon pader kani bang among negosyo kuan naman ni pero 5 ka buwan nga sige na lang kunong alkanse ang sama ni pader hunongon dili nako og wa na ilaing opportunity hunongan lang na og di gyud makaya hunongan na lang na kay napay daghang opportunity hapit lang sa nako ingnan ang palit pa kaning among hope and opportunity daghan dayon na ang ato kung nauna, siging tigom, mas stress noon ka. Siging pangitag ginansya, ayaw share. Ana, maon ni siya ang mga pulong sa Ginoo nga usahay di ta ma-inspired. Para nato murag way ayo. Pero sa tinud-anay, maura gini ang the only technique aron do natay kalinaw, kalipay, o kasantos sa kinabuhi. Di kita mo sunod ani kadto ganing inspiration sa mga Parisiyo og ni Herodes nga kita gi mangitag kalipay para nato mosamot na nun tag kasuko, frustrated, disappointed aning kinabuhian. Mga igsuon, ang Dios maoy nagmugna kanato ug sa tibuok kalibutan. Siya ang tuburan sa tanan nga atong gikinahanglan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sama sa arka sa kaluwasan nga magdani kanato ngadto sa pagpalayo sa tentasyon ug kadaot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang nasod magpuyo diha sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mihalin na, magpabilin sa kahangturan, diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nganha kanimo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timan sa gugma, sa bupa ug santusa. Kining panog, kining dino, kinaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo malawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Sabi na si Noy Sinon, si Daimiak. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo magkagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang rayong palawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kidabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini.
Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga basakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos nun nga inspirasyon or kalipay. Nya kini mahitabo lamang kung dili ta magsigi og hunahuna sa atong kaugalingon, kung dili ang atong himuon ang pagtabang, paghatag og kalipay ngadto sa uban. So ako din i-announce ninyo, so good na tag-announce sa atong gibaligya nga mga slots, kadtong hope and opportunity slots. Ang nahali nato as of gahapon, na natayhalin nga 28 slots. Pakpak na yun, na natayhalin. So ang 5,000 minus 28, ang available slots, 4,972. Pwerte pang daghana, no? So di pa mo ani ma-hutdan, pamalit na mo dayon aron mo ma-ligon sa inyong hope and makadawat og opportunities. Bitaw para ni sa atong project diha sa ground developments, pagpalit og additional nga mga yuta aron mo dako-dako atong lugar og ang pag-ayo sa atong retablo. Mao ni ang main tulo ka mga projects nining phase 2 part 2 nga project. Ato na karong himuon ang final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.